Aduna pa'y taas nga concentration sa lana ang mga kadagatan sa Cordova, Lapu-Lapu City ug Talisay City. Tungod niini, dili pa safe o gidili ang pagpangaligo sa dagat sa apektado nga mga lugar. Bisan og ni menos na kini kun itandi sa milabay nga mga adlaw, naglabaw gyapon sa acceptable level ang gidaghanon sa lana nga misagol sa tubig dagat. King Perez, Sugin Liming. Sampling sites. Ito to makakuha ka sa... Gipaibaw ni DNR Region 7 Information Officer Eddie Liamedo ang resulta sa physical and chemical analysis sa mga water samples gikan sa mga dapit nga naapektuhan sa oil spill. Lakip sa mga gisusing nga mga lugar ang mga dakbayan sa Lapu-Lapu ug Talisay ug lungsod sa Cordova. Gi-analyze sa mga water samples ni atong Agosto 30 hangtod Setyembre 4 ug nasayran nga taas gihapon kini sa normal level nga 2 mg per liter base sa migawas nga mga resulta sa ilang pakisusi. Sa Cordova, ang sitio bantayan sa poblasyon ang anay labing taas nga oil and grease concentration nga anaa sa 11 mg per liter. Labaw usab sa normal level ang kadagatan sa barangay Bangbang, Dayas ug Buagsong. Samtang ang kadagatan sa Hudson Cove Resort sa Lapu-Lapu City ang anay labing taas nga concentration sa lana ug asete nga anaa sa 9 mg per liter. Taas gihapon ang concentration sa lana sa kadagatan sa White Sand Resort, Portofino Resort ug tuong bahin sa Cebu Marine sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Dili safe ang pagkaligo sa kadagatan sa maong lugar. Ang barangay Dumlog ang anay pinakadako nga oil concentration sa dakbayan sa Talisay nga anaa sa 11 mg per liter. Labaw usab ang concentration sa lana sa kadagatan sa barangay Tangke ug Larawan Beach sa poblasyon Talisay. Dunay slight improvement. Although wala with kuan pag siya out pag siya sa ato ang 2 mg per liter na standard for oil and grease. So doon natin mga results nga dunay 8, dunay 7, dunay 6 no. So ang implications niya doon na pag presence of kining oil. Ang mga resulta mahimong bagong benchmark sa DNR7 sa pagsusi sa concentration sa lana o asete sa kadagatan. Ang maong ahensya mususi sa oil concentration matag semana hangtod mabalik na sa normal ang concentration niini nga 2 mg per liter. Tungod sa mga laka nga gihimo pagnino sa pagkatag sa oil spill, gitanaw ni Liamedo nga mahimong mubalik sa normal ang concentration level sunod buwan. Samtang wala pa mabalik sa acceptable level ang oil concentration, gidili ang pagkaligo sa kadagatan nga apektado tungod kay dili pa kini safe. So kinahanglan gihapon na to efforts to clean up no. So although ang mingkog alarma pa ba dili inana ka grabe ang ka-alarming i-compare nimo sa katong 2 or 5 days after na start ang pag-leak sa or pag-spread sa oil. Gipaabot pa sab sa DNR7 nga maaprubahan sa Pollution Adjudication Board sa kauluhan ang gisangat nga water pollution case batok sa Tugo nga nanagiya sa barkong nalunod nga nahimong tinubdan sa oil spill. King Perez, News 5. 32 ka mga wildlife species na rescue sa DENR ug NBI-7 ni atong Biyernes gikan sa duha ka manindahay ug mga mananap sa Barangay Kutkot, lungsod sa Liloan. Lakip niini ang nagkalaing-laing klase sa mga langgam ug usa ka unggoy. Mo issue sab ang DNR7 og 15-day notice ngadto nila ni Aristotle Binabaye ug Maria Formentera nga mo presentar sa proof of ownership sa mga mananap. Ang duha gituohang namaligya sa mga mananap. Mahimong kasuhan og kalapasan sa Republic Act No. 9147 kon Wildlife Resources Conservation and Protection Act ang iligal nga pagpamaligya sa mga endangered species. Anaa sa 200,000 ang multa og pagkabilanggo sa sulod sa duha ka tuig ang silot sa mga sad-an sa maong balaod. Naila nga mga musically inclined ang mga Subuanon. Kini ang usa sa mga rason nganong ang Subo mo'y labing unang gibisita ni Maestro Ryan Cayabyab alang sa bago niyang proyekto. Ryan Sorote, Sugin Liming. Sa Sugbo si Maestro Ryan Cayabyab aron awahagon ng mga Subuanon sa pagsalmot sa a cappella open. Tumong niini nga mailhan ang contemporary a cappella sa Pilipinas. Mahiligon sab siya niini mo nga gusto niyang ipaambit ang iyang kamauhan. Gani, nahimo niyang inspirasyon ang kalampusan sa mga salida o television series sama sa Sing Off,
Glee ug Pitch Perfect. Ngayon, merong nauso na naman sa ibang bansa. Sa Amerika, nauso na naman yung a cappella ng contemporary. So, inisip ko, sige, i-reintroduce natin dito. Kasi meron namang gumagawa dito noon eh. Dugay ng pangandoy ni Kayabyab ang usa ka a cappella open apat tungod sa kakuwang sa suporta ng pabilin kining pangandoy. Maayo na lang kay pinaagi sa tabang sa Philippine Choral Directors Association ug pag-abag sa PLDT Smart Foundation, One Miracle Foundation ug TV5 nakabaton kini og katumanan. Binabalik ko lang. So, this is not new. Ibig sabihin, hindi ito bago. Ginagawa ng mga Pilipino to. Kaya lang, siguro they have not been doing this for quite a time. Which is why, binabalik lang namin. Abda ang kompetisyon sa tanang mga aspiring singing groups nga dunay minimum members nga 3 ug maximum nga 12 ka miyembro. Kinahanglan 18 anyos pataas. Mahimong sagol o di ba ka male or female ang grupo. Alang sa kompletong detalye, mahimong mobisita sa acapella.com. Ang makadaog, dunay grand prize nga 250,000 pesos. Bayan Sorote, News 5.